Ano ra ba to si Papa nga magpalibantay ko na ko din sa Manila kay daghang ko ng mga tulisan. Karon na ako sa tapis dalan. Para ko ining jeep. Para. Sakay na ko. Saka ko. Na may tao nga laing kay tinanawan. Maniid ra ko. Ug unsa ka ni? Uy. Naamay kikuot niya diya siyang kilid. Ay! Tulis ni! Tulis! Huwag kayong kikilos. Ibigay ninyo ang cellphone nyo. Ibigay ninyo ang pera nyo. Boss, wala ko ilabot mo sa kay kung anong ko boss nang bago pa man ko sa Maynila. Boss, bago pa ko dito sa Maynila. No, wag lang nyo akong ano? Hindi ka marunong magtagalog? Konti lang, boss nang ibigay niyo ang cellphone mo. Ibigay ang cellphone mo. Wala akong cellphone, boss. Pag may sahod na ako, bibili ako ng cellphone. Aabang lang ka dito, boss, ha? Kunin mong cellphone ko pag makabili na ako. Sita ka. Bigyan nyo ng pera. Ikaw, driver. Uy, yung gigakos ang driver. Ihinto mo. Pag hindi mo ihinto, patjun ka na ho. Sano? Bulanon ko, taga Bohol ko, taga Tagbilaran. Eksapa niya ba? Paisa kwarta na ni. Nge. Joke number 2. Nagkakita ka ba ng bulan? Asa gyud ana gyud. Unsa may imong tan-aw anang bulan? Lingin o square? Asa gyud ana gyud. Asag lagi bulan yun. Kana sa ibabaw bulan, square, o lingin ka ng bulan. Klaro kaya na ang lingin. Klaro kaya ang lingin yun. Na adi ay bulan pihing. Square na. Square. Hindi ko to, lingin yun na yun, lingin. Sige, may taong ipadulong din atong pangutanon. Boss. Pero nagnaman sa sungkod, may man taglawas. Boss. Unsa man yung gilalisan din Nagtanaw mi bulan, boss ba? Unya, niingon si Puloy nga lingin daw, pero ang akong tanaw square. Palihog ko hangad, boss. Sige. Asa mang bulan? Na boss nanagi do, klaro ang bulan jod lingin. Square lagi. Lingin lagi gyud, lingin gyud na gyud. Square lingin. Ikaw, boss, unsa may imong tanaw? Sorry na lang kay inyon duha. Di man ko kakita kay buta manggugo. Joke number 3. Usa ka tawo nga giduaw ngadto sa usa ka doktor. Nga dito sa mental hospital adunay daghang mga buang. Og dito na ang doktor. Ikaw, Berto. Good morning, Doc. Uy, naka-in-English pa ka, ha? Orag nahulian na gani ka. Medyo, Doc. Hulian ako, Doc.
Kabalo gani ko, Dok, nga ikaw si Doktor, oy. Uy, kabalo lagi ka. Mas maayo noon. Di madugay, makagawas na ka din sa mental hospital. Nya, ako nakang pirmahan dito nga pirmahan ako ang imong mga papel, imong mga papilis nga pwede na kang makagawas. Pero adunay mga pangutana, mga investigar, ay ka makagawas. Unsa man na, Dok. Kay akong tubagon ang imong mga pangutana, Dok. Sige. Unang pangutana nako. Unsam ng klase sa mananap? Kanang murag iring pero dako na siya. Murag iring pero dako mukatkat pug kahoy. Sayon raman na, Dok. Tiger, Dok. Tiger. Uy, very good. Unsa man ang murag iro pero dako nagigkay siya pero siya ang hari sa kalasangan. Leon na, Dok. Very good. Murag okay nang imong mga pangisip-isip, Berto da. Napag yun, Berto. Unsa may tawag ana Berto kanang murag tuko niya muadtos suba niya mukawas po sa suba. Buaya na, Dok. Buaya. Very good. Buaya, tinod buaya. Kanang murag buaya pero naas balay. Toko na, Dok. Makagawas ang gigaan ida. Dok, nalang sa ko'y pangutana ni Dok, kay nalimot ko, Dok. Unsa man na? Kana bang kuan, Dok? Kana bang taas ka igtiil, Dok? Unya taas kay liog, Dok? Unya mukaon siya, layo kay tanan, pwede siya makakaon po dito sa lubi, tungod kay taas ka siya liog. Unsa may ngalan, ana, Dok? Simple ra kay na, Simple ra kay na. Unsa man na, Dok? Kuan na siya, giraffe. Very good, Dok. Very good. Makagawas na ka, Dok. Kauban ako, Dok. Akong pirmahan ang imong mga papilis, Dok. Kay makagawas kay may na kay kaisipan, Dok. Joke number 4. Tawagas tatay nimo, tawagan ni si tatay nimo, kaya high-tech naman ta karon, Dok, no? Kaya nagduda ko ng imong tatay nga may mga babae na siya. Okay, dili na kayo muuli din, Sige, tawaga, Dong, tawaga. Sige na, tawagon ako. Asa man ako siya tawagon? At, kana sa cellphone ba? Sa cellphone, tawaga. Sige, tawagon ako. Dayal, naadin nino na punbok na. No? Napunbok na. Sige, tawagas tatayin mo. Nanay, naagi siya kabit na iba. Daan ko palagi. Naagi na siya kabit ng tatay ni mo. Kaya nung nakaingon man ka, naay kabit. Naanay siya kabit. Naanay siya kabit na oy. Kay, ang nitubag na kunay, babae man. Siya may kitubag. Ningon man niya, the number your dial is not yet in service. Wala ko ang number ko walay service. Si tatay ko walay service. Babae nag-ingon. Joke number 5. Nakulbaan man ko, pre, ay? Ano kulbaan man ka, pre? Nakulbaan ko, pre, kay sa diya nga ni sakay ko ning barko, pre. Nakita na ko skilid, pre. Buslot man ning barko, ha, pre. Kabing agas, pre. Ano akong kakulbaan, pre, paglarga na to. Basig malunod ni dito sa unahan kay buslot man, pre. Ay lagabalaka na, pre. Kaya kita bitaw na ako, pre. Buslot, pre. Pero di lang ta mabalaka, pre. Kaya nakita sad nako dito sa ilang abuhan, pre. Ilang bidaghanang bunot, pre. Paglarga ini, pre, suksukan ra nagbunot, pre. Joke number 6. Usa ka mananggiti
nga nananggot mga alas 11 gabi. Samtang nananggot siya dito, munaog na siya apan adunay daghan kaayong gikan sa bilihan ng uli. Mga dalaga, busa naara siya sa tunga-tunga. O sa kababae may adto dito sa punuan sa maong lubi o mihubo sa iyang shirt og nangihi. Og mao kini. Ay, hindi ko mangihi kay walay tao. Pero basin dunay mga engkanto. Mukuan lang ko, manabi-tabi lang ko. Tabi apo, tabi apo. Og nitubag ang mananggiti. Walay problema. Ngita mang nanay. Joke number 7. Ay kabala ka day, unungan ti ka. Bisan pas kamatayon. Basta ha, unungan ko nimo. O lagi. Sa akong pag-unong nimo, akong ipamatuod nga karong kagabion, ako kang kuyugan, iuli ti ka dito sa inyo, ako ang manalipod. Over my dead body. Dahil lang ka sa akong ang 15 manghilabot nimo mag-agi sa patay kong lawas. Sige, salamat. Mato na ta. Sige, adto na ta. Ay, betul. Nay rumbuang. Ha? Ay, betul. Ano yung saka magkasi sa lubi? Ay, ano yung saka magkasi sa lubi? Day. Wadlo kong irumbuang. Huy, si. Day. Paliw ko gabog, day. Di ba ningon man ka nga? Unungan mo ko sa kamatayon? Nya, iro, mudakan ka. Nye. Joke number 8. Kulba-kulbaan naman ko ni bay. Ano man bay? Grabe ka kusog sa hangin bay. Malunod yung barko bay. Nya bay, di ra ba ka kabalo siguro mo langoy bay? Nya, ako rumang nabalaan bay nga, hilibinig hanang mga iho din ni bay. Oh, lagi. Ya, saon na ni. Dako ra ba kay kog tiyan bay? Naldi, basig di na kong kagwantag langoy-langoy. Bay, wala takilid ang barko, bay. Takilid na, bay. Eh, saan man niya sabay? Sabay, bay. Asa daw akong kauban? Kipangaon na sila sa iho. Kibanat-banatan na sila kaon sa iho. Ay, kaya ka nakalutaw ko. Na ako'y giabayan nga galon. Langoy ko. Wadag ko na ni. Wala ko nakita nga mga isla. Karon, mas maayo na mo patay na lang ko ani. Pagkaon na lang kong iho. Singgitan na kong iho. Iho! Kaon ako! Wala na ko'y bilhin ng kalibutan. Ako na lang usa. Kaon ako! Ay, natatits! Kaunon di ka, tits! Butiti ka! Di ka ngay kaunon! Nye, di ara ka! Butiti ka! Di ka ngay kaunon! Ha? Di ko kaunon? Butiti ko na ko! Joke number 9. Bunso, dawatan ng gitunol ni Lolong nga papel para nga mamatay na siya kay kaantos siya. Kita mo'y mag-uul kay ni anak, no? Makita na to nga kaantos siya siyang sakit, bunso. Onyan toy, na sili kong tawat noy, kay matut padilan noy, wak ko noy, ang udawat anang papel noy.
Wakwak ko no, mawakwak. Ay pagtuwa na bunso. Ang atong makita na to nga makapahuway na si Lulo. Duwata na bunso. Bahala na na eh. Bahalag mawakwak ko. Basta kay makapahulay na si Lolo. Yada na yun eh. Sakit na kayo ang akong lawas. Di ko na magwanta. Walihog dawatan ninyo ng papel. Ug sa diya gidawat ang papel sa bunso. Duwata na bunso. Sige, ako nang dawaton. Tabi. Ako nang dawaton, tabi. Salamat, bunso. Nagapahuli na gud bunso. Si Lolo, salamat nga imong gidawat. Nuwak-wak na ko, ane. Noy, oy. Di lagi ka muwakwak. Basa ko no ng ganang papel nga imong nakuha. Gikan ni tatay, ani Lolo. Sige, akong basahon. Palihog ang mga apo nga kining numero nga akong naas papel inyo ning mintinon hangtod sa inyong kamatayon. Ha? Nge! Joke number 10. Adunay usa ka batanon nga nakauyab ug gwapa kayo apan gidungog sa ilang lugar nga usa ka mga mangtas nga mga wakwak. Apan wala kini motuo si Alberto ug gani dito natulog sa ilang balay. Sa usa ka babae nga gidungog nga wakwak. Dili ka mahadlok na mo, Bert. Nganong mahadlok bang ko? Nga di mo kumutong wakwak mo? Lagi pa kay pasig mahadlok ka na mo. Nara pa si nanay din ha. Yan nara may meeting na mo. Pwede ra nga ikaw ra pa'y matulog din ha. Oo. Alas 12 sa gabi may meeting mo. Nay meeting. Kuyo ka lang nako si mama. Sige. Sige, tulog ka din ha. Love you. Love you, Cho. Apan wala gyud katulog si Alberto. Yan na naniid lang yun sa pag-ayo. Huwag niya nang nagkasa-kasa na. Naniid lang yun ko, ani. Uy. Ano man lang gihaplas sa mama sa kong uyab. Miadto man sa iablihan man ang kining bintana. Gitukang man. Mandi lagi ko. Naibuho din eh. Hala? Nilupad. Tinuod yun yung wakwak ni sila. Kaya doon na dahil na meeting dito. Hala? Ang akong uyab ni bakod sad. Nangaplas yapon. Panidaan na ako ni pag-ayo. Hala? Iyan na pong, dito na po sa sakuan. Dito na po sa bintana. Uy, milukso. Hala, ito nang lupad na sila. Unsa kini ilang gihaplas ha? At doon ako, naraman lang gihaplas. Haplas ko be. Haplas ko. Ay, nanggilok naman akong kalawasan na ni. Haplas ko. Be, mutong-tong ko skuan. Mutong-tong ko. Kuy! Hala! Nakalupad ko, nadana ko ang kining sa bintana. Tukon. La, nanakos ka puno-punawan. Pagkadagan tao. Mga wakwak din eh. Welcome yung tanan. Welcome. Kayo dagan ng tao. Nidul sa ako. Welcome kanimo. Bag-o pa ka diri. Bunalan ako. Agoy. Paimangnos tanan, nya puspon ang atong meeting kay dunay wakwak nga nabuang. Bakwak na mga buang nguli sa ta, nguli ta kay mga wakwak na buang.